Moabot sa 7 ka mga estudyante sa usa ka high school sa Carcar City ang gingong nasudlan og espiritu. Dali silang gida sa simbahan aron mapangadjian ug mabindisyonan. Ang report ni Nico Sereno. Video kini nga kuha ni atong Biyernes sa gabii sa Carcar City. Gitabangan o gipugnan kining duha ka mga grade 9 students nga lahi na kuno ang nilihukan. Nahitabo ang insidente sa City Central High School samtang nagklase. Naglugnot-lugnot sila og hilabihan kuno ka kusgan maong gidala sa simbahan aron mabindisyonan ug maampuan. Ang uban gidala sa Theotokos Shrine samtang ang kadaghanan didto gidala sa Archdiocesan Shrine of St. Catherine of Alexandria. Ako yung panitang matalas lang dito siya. Purti mo gusto sing dugnot siya ako. Ang gahom sa Ginoo, gahom sa Espiritu, makibisog ko na gahom sa mga dautan. Basta linayogan mo dunod. Isu, lagi sila bang sigyak yung matay. Wak ko mahalok sa yung sigyak yung matay. Kinsa mo ha? Nahinabi namo ang paryente sa usa sa mga bata nga naapektuhan. Nabalaka sila sa kahimtang niini ug katingad-an kuno ang nahitabo. Kusgan jud kay siya nga sin kusgan kay siya nya manuto, manluwa ba nya mama muhambat siya. Ya. Istorya niya. Kanang ang yarang ko anon amo ra siyang ano na siya ba nga kadang pahawa din na kay dili na imong lawas kinsa ka nganong nisud ka ni nga man na siya nga asa ko igsuon. Kinahanglan jud siguro nga anang lugar atong pag-operan og misa, mga tihan kay taon-taon ba yan po na nga taon-taon po na nga wala ma-stayhin ng eskwelahan tungod itong pandemic. Nakasaksi yun ang mga sakop na yun ganang very unusual ang mga ipanglihok pa. Tungod sa hitabo, may ubang estudyante nga nagpanguyawan musod sa eskwelahan. Apan kining usa ka inahan, gikumbinsi gyud ang iyang anak nga mupadayon sa pag-eskwela. Ayaw, kung mobalik kag lang eskwelahan, teka linibo, asa man tag linibo. So, ikaw kung wa kay pagtuo sa Ginoo, kung imo ipatigbaba imong kahadlok. Samtang matud sa simbahan, daghang posibilidad ang angayang tan-awon sa maong hitabo, lakip na ang mga problemang giagian ug kahimtang panglawas sa mga estudyante. Ni adtong gabihiuna, giparesponde sab ang pari nga exorcist sa Archdiocese of Cebu aron moabag sa mga estudyante. Kita god connect din nato nga hysteria, hysterical groups. Yawan, which is to be proven bagay na siya. Kaya mo to maganda simbahan na nagyod nga na exorcism di ay nga i-debate ka. Which believe kita. And dili tanan yun nga kung ito mga pare. Dili sad patuyang gubispong kasay na kay atong human limitations kung weakness. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.